Ayusa mag-utan ta karon diri sa bukid mga singgaw. Nya ato ang tunuan. Sugbaan po nato aning buhat nga pinikas. Di apo ta isda nga pakol. Ato apo ning isugba. Lami kayo ni ipari sa utan. Wa na daghang pasundayag. O di napunta. Sugdaran nato. Porting pagkaayusag dagan sa panahon. Og karon birada tag-utan Bisaya. Dugay-dugay na sa dulat ta makatukob og balik ingon ani. Sakto sa gayo kay natay pakol ato anang isugba. Nya plus aning buhat nga pinikas. Aw daog na. Simple ra guning utana. Kanirang kalbasa, agbati, okra, ug kaning batong, nya og kamunggay. Mao ra guni atong utanon. Nya ato na siyang tunuan. Mao magud na kasagaran diri sa probinsya. Labi na gyud na kay daghang makita nga lubi nga lahing. Aw matik, paksit dayon ang utan nga tinunuan. Mao magud na diri sa amuah. Mas mulami pag yun ang utan basta tunuan. Lami kayo higup-higupon ang sabaw ba. Ni ukit-ukitan na yun sa buwad. Grabe yun pagkaayusa sa imong tukob. Magtakang usa tadag tubig para sa tong utan. Mao gyud na diri sa probinsya. Bisag magsiga na. Tayhupon lang gihapon. Ana maguna dili man mo sugot og dili mo ulbo pag-ayo ang kayo. Kahinanglan yun naman lapaw sa kaldero ang kayo. Og diri gihalingan sana sa usa ka singgaong dag mga bukong para ato ang kasugbaan atong pakol. Diri sa bukid dili na ka magkailangan perminti og uling. Mamunit ra ka diha og bukong. Awa na, makabaga na ka, makasugba na ka og unsay ganahan nimong isugba. Aw dili na ka matagbaw gasto-gasto pa sa imong kwarta para magpalit lang og uling. Makabuhat naman ka og baga, basig kanirang bukong imong mga gamit. Mausan na mo ang buhaton diri sa bukid, labi na og kanang naami suba-sugbaon. Pareha ning bagol nga to ang ikagdan, aw pwede pud nimo siya pabagahon. Aw grabe pud pagkaninduta og baga ning bagol. Ato lang pud i-share atong nahibaw-an diri sa bukid para naasad mo makuha nga mga idea ba. Lain man sa kayo og kita-kita ra, aw magtinabangay lang gud ta. Kay mibuka lang man atong gitak-ang nga tubig. Ato na ni ipanglunodaan atong mga latananan. Dugay-dugay sad bayan ni malata ang kalbasa. Nya nasad tay batong. Ato na lang pud isabay og lata atong okra para sad madungan na sila og kalata. Kay mibaga naman atong gihaling ganiha nga bukong. Ato na ni isugba atong isda nga pakol. Humot gyud kayo ning isda basta isugba. Maura sad ang nindot aning isda isugba. Kay purting pagkabagaa og himbis. Magkutlo sa tadiha og kamunggay. Dili man gyud na mawa ang kamunggay sa tuwa. Basta mag-utan ta diri sa bukid. Grabe gyud pagkalami sa imong utan basta naay kamunggay. Matik dali ara nasunog sa atong isugba nga pakol. Ato asa ning balihon. Nasunog na pag-ayo iyahang panit. Pero sa ilaw man na ang unod. Aw okay pa kayo. Kay medyo padong naman lata ang atong giuna og lunod. Ato na po na isunod og lunod atong agbati. Pero di ara man unta to ang maing pikhan kaning mga nanuktok. Pero unya na lang ni. Ato asa ni silang padaghanon. Nindot sa ni tan-aw ng manok. Labi na inig panlawog nimo. Maglilumbaan ay og dagan bapadong sa imuha. Okay daog ato na ning butangan og tuno atong utan. Kay mihumok na sa ang agbati ato ang gilunod. Gamitan ta na sa atong inibinto nga saan. Kaning ginit sa lubi. Dako sa kayo ni og gamit. Labi na kanang wala kay saan. Aw maglangkat ra kada ginit sa lubi nga mubo. Nana kay pangsaan sa imuhang ituno. Matik ato na nang birahan sa pagtimpla. Grabe naman pagkalami sa atong utan Laut kayo ba. Pagkahuman atong timpla, ato na ni ilunod atong kamunggay. Ato na dai gipawahay og lunod para dili kayo malata atong kamunggay. Aw di ra, pagkahuman og lunod sa kamunggay, di matabas-tabas. Grabe pagkaayusa sa atong utan. Lami kayo higupon ang sabaw ba. Laut kayo atong utan. Daog na sa atong isugba nga pakol. Ato na ning birahan sa paghaon. Nya ato na ni ipuli og sugba atong pinikas nga buwad. Lami kini isawsaw sa suka nga tuba. Matik di ra. Aw pila ra may pagkaluto. Ato na ning ipangplastar tanan diha. Parisan dai sa atong mais nga kanon. Aw paksit. Grabing pagkaayusa. Wa di daghang pasundayag. Manukob tayo mga singgaw. O hala, habhab. Dilo dia. O dira mga singgaw, habab. Utan ba utan? Diri kadapitan dito. Dito pa ba di? Diri kadapitan na. Sagot na sagot. Pasok-pasok mo daw masuk. Naman no. Berbae kami. Oh. Mayo eh. Oh, bulan. Sa inyo na natong video mga singgaw, nasa tepelelan yung bago natong gikalingawan nga duwa. Mao ni ang PH Boba. Matik mga singgaw, basta bago kay nga duwa, taas kini sila win rate. Sure ball jud nga modaogin mo. Ug di po mo maburi mga singgaw kay daghan kini sila klase nga duwa. Pero atong pinakapaborito ani kani yung Super Ace. O di ara mga singgaw, pag abot ninyo diri. Kamo na bahalag pila inyo ibit. Mas nindot jud dako-dako yung bit para dako pumugdaog. Kita ginagmay lang tagod. Bita 100. Spin ta. Queen. Ha.
Scatter ay. Scatter ha. Scatter oh. Scatter. Oh, di ara mga singgaw, spin ta. Oh, king. 800. Punay pa. Yay. Yay. King. Okay, nasad. 800. Punay pa. King. Hurt. 600. King. Wah. Oh, di ba? O di ba mga singgaw? Atong 100 na himong 2008. 50 pa kayo sa pagkasya og pag-withdraw ni mga singgaw. Dali ra kayo through GCash ra. Disclaimer lang mga singgaw ha, bit responsibly lang. Kana lang naka-extra nga kwarta. Ug bawal is mga bata. Kung sa pa inyong gidugayan, pag-register na, nasa comment section ang link. PH mo ba?